Adunay isa ka bana nga nagpagabii pag-ayo kauban ang iyang mga barkada sa usa ka balay inumanan. Nang hinambog dayon kini sa iyang mga barkada. Abi ninyo, kung kamo mauban sa ako didto sa ako nga balay, bisan pag kamong tanan, akong pukawan akong asawa sa tungang gabi para maglutog pagkaon nato, mumata dayon na siya. Nga dili magreklamo. Wala mo to iyang mga barkada nga dili magreklamo. Ingon sila nga bot-bot na imong giingon kung tinuod na uban data sa inyohang balay karon kitang tanan. Dayon buhata ka na. Uban dayon sila dito, uban kini nga bana. O pag-abot sa balay, gisugo dayon niya iyang asawa. Bangon diha kay pagluto og pagkaon para namo nga tanan. Kabalo mo sa gibuhat sa asawa? Ni bangon dayon kini, nag-ilis og sanina og nagdali-dali og luto og mga pagkaon nga lamian kaayo. Unya, giserbisyuhan dayon niya silang tanan gitagag lamian nga pagkaon sa malipayon nga nawong. Nga mura baog nag-expect na siya daan nga sila moabot atong taknaa. Humag panihapon nayo sa katarong nga lalaki nga nangutana sa asawa. Mrs., giunsan nimo pagka maayo kaayo nga pag-serve aning mga tawhana ug labi na sa imong bana nga kabalo man ka nga dili maayo ang ilang gibuhat sa imo ha? Nitubag ang asawa. Sir, sa dihang gikasal kami sa ako ang bana, pareha kami makasasala. O gingbutan sa Ginoo nga kuhaon ko ug tawgon ko gikan ni anang peligro nga sitwasyon. Apan ang akong bana nagpabilin diha. Nangurog ako sa kahadlok kung unsay mahitabo kaniya sa future. Kung mamatay siya nga ingon ana lang gihapon, miserable ug makaluluoy kaayo siya hangtod sa kahangturan. Busa akong naisip nga ako ang duty nga himuon ang iyang present life nga komportable kaayo as possible. Kabalo kamo, natandog ang mga naminaw ang mga barkada. Apil ang bana natandog usab ug nagpasalamat kini sa iyahang asawa sa pasidaan ngadto kaniya. Ug kini nga bana nahimong tinuod nga Kristohanon ug nahimo usab nga maayo kaayo nga bana. Kabalo mo nganong nabag-o ang bana kay nakita ni ang iyang asawa nga bisan pagdili siya maayo apan ang iyang asawa naningkamot pagbuhat ug maayo gayud para kaniya para makomportable ang iyang present life. Kay di ay, inighuman niyang kamatay, maimperno naman siya sa walay katapusan. Sumay na lang nga ang present life niya, komportable, mura og langit, kay inig kamatay niya, subaho naman siya sa kalayo sa walay katapusan. Pero dili lang kana ang nakapabag-o kaniya, kung dili ang maayo gid niya kinaiya sa iyang asawa. Tiaw mo na, pamatahon og tungang gabi para maglutog pagkaon, nabay hustisya ana? Wala. Pero unsay gibat babae? Nimata siya para makomportable, para maserbisyuhan niya ang iyang bana nga buangon. Dayon sa nahitabo, ang bana nadani niya, nakabig niya sa pagtuo kang Kristo Jesus ug nahimong tinuod nga Kristohanon. Mao nang ginaingon sa 1 Peter chapter 3 verse 1. Sa samang paagi, kamong mga asawa, pagpasakop ngadto sa inyong kaugalingong mga bana. Aron, kung adunay wala magtuman sa pulong, sila usab mahimo nga sa walay pulong makabig pinaagi sa pagkinabuhi sa mga asawa. Naay mga bana nga dili motuman sa pulong. Sultian nimo sa pulong sa Ginoo, mulikramom, dili maminaw. Pero kini sila makabig pinaagi sa maayo nga gawi sa asawa. Busa mga asawa, pagpasakop kamo sa inyong bana. Kung dili man daotan ang sugo, tumana. Kung pamatahon kag tungang gabi para palutuon ka, halabuhata pagpasakop sa imo nga bana. Para nga madani siya nimo pagtuo sa pulong sa Ginoo. Dili kay under-underon ni inyong bana. No, magpa-under mo sa inyo nga bana. Kay ang bana mo na head sa family, head na sa wife ang bana. Ayaw kay, abi kay dako kag sweldo, gina-under na mo imong bana. Abi kay mas dako kag lawas, gina-under imong bana. Unsa anong pagkakabig anang tawhana sa pagtuo sa kamaturan kung ikaw kontra niya? Pagpaubos, tumana ang iyang mga sugo sa imuha. Aron nga, kung makit-anan niya ang imuhang maing gawi, magkaingon siya nga, tinuod yun ni ang pagtuo ani akong asawa. Kay bisan ako nang gibinuangan siya, apan nagsugot gyapon siya sa ako, buutan kaayo siya. Pero gani og asawa nga reklamador kaayo, pag suguon gamay mo suko na dayon pag-ayo, na bisan pag moingon ka sa iya og naluwas na ako. John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Nagtuo ko sa Ginoo, luwas na ako. Na, di gyud na mo tuo sa imuha. Ngano man,
Ang baba ni mo mura magradyo. Ang baba ni mo mura magtrumpa. Ratatat lang agi. Di gina mo to eh. Pero gani ikaw masinugtanon, mapainobsanon, kinabuhat ang gusto sa bana. Bisan pag ang iyang kasing-kasing mura na og bato, madugay muhumok na. Sa dihang tagaadlaw makita niya ang imong maayo nga buhat. Ingon sa verse 2, samtang sila nagtan-aw sa inyong putli nga pagkinabuhi nga inubanan sa kahadlok. Abi ninyo kanang inyong mga bahana bisan pag di nagatuo sa Bible pero galantaw na sa inyong kinabuhi. Moingon na siya nga tinuod ang imong gisulti kung imong gina-apply ang imuhang ginatun-an sa Bible. Pero gani og nag-ingon kang gamhanan ang Ginoo makabag-o sa kinaiya pagkatapos ikaw gani mismo wala ka na bag-o, di ba? Ang kinabuhi nimo murag taga-impierno dili taga-langit. Di na siya motuo eh. Pero ipakita nimo imuhang kinabuhi nga putli, mahinadlokon sa iyaha, dili kay mura og dinosaur. Ang imong bana makabig nimo pinaagi sa imong maayo nga gawi. Mga asawa, dapat kamo maoy mahadlok sa inyong bana kay siya may head. Dili kay ang bana may mahadlok sa inyo ha. Pero okay ra pod na nga bana mahadlok mo sa inyong asawa, no? Di biya lalim biyaan, di ba? Hadlok biyaan. Hadlok ng parason o hadlok gihapon. Oh. Pero mga asawa, dapat kamo gyud ang unang-una mahadlok sa inyong nga bana. Kay siya bay ang adunay mas taas nga ranggo sa pamilya. Uni ang mga asawa, ang focus ninyo dapat dili ang inyong outward appearance, kundi ang inyong inner man. Kung ikaw gatiman pag-ayo sa imong inner man, inner person, dili sa imong outward nga appearance, ang bana makabig mo sa pagtuo sa Ginoo. Ingon sa verse 3, kang kinsang pagdayan-dayan ayaw itugot nga kanang sa gawas, nga pagdayan-dayan sa pagsalapid sa mga buhok, ug sa paggamit og mga bulawan, o sa pagsulob og sa mga abisti. Giingon sa pulong sa Ginoo, ayaw itugot nga kanang sa gawas, nga pagdayan-dayan. Kini gwapo nga mga aritis, gwapo nga sanina, gwapo nga mga buhok, sinalapid nga buhok, pinariban nga buhok, gwapo kayo og sanina, gwapo kayo mga alas, bulawan. Murag angel tan-awon. Pero di ay demonyo o kasing-kasing. Dili ginabadani ang inyong mga bana anak sa pagtuo sa kamatuoran kung wala mo resulta ug maayo ang kamatuoran sa inyong kinaiya. Moingon siya dili na kamatuoran, piki na. Daghang mga asawa gastador kaayo. Sige lag Shopee, sige lag Lazada, halap tingala ang bana nga naana po ni abot nga Shopee ma'am, Shopee sir. Uy, wa mo ko nag-order. Imong asawa sir unsa man din na day ambot lang. Pertingisi-ngisi nga asawa ang bana nagsuko na kaayo kay sige rag order. Asawa kay minyo naman ka ang imong atimanon, ang imong mga anak, imong bana, then igo lang gud nga makasuot kag limpyong sa nina gud. No? Makaligo, makasabon o makapangarti gamay dili jud kay mura nagkaog kana bitang pawn shop bitaw nga daghan kay alas gabitay. Nya anaw mura nagisagpa og wala tuo kay pula na kaayo. Niya ang mga bata wala atiman na. Ang bana ana dili gid makabig maproblemahan ang bana sa imuha. Dili makapanghinambog ang bana ana sa imuha eh. May patong palahubog kay napanghinambog ba siya? Akong asawa, bisan pag mamatahon ako itong gabi para maglutog pagkaon, muluto ginang di maglikramo. O, manguntahan ako, magkapanghinambog ka ang inyong bana sa inyong mga asawa. Apan tuguti kini nga mao ang tinago nga pagkatao sa kasing-kasing, diha niya nang dili madunuton, bisan ang dayan-dayan sa usa ka maagop ug mahilumon nga espiritu, nga diha sa pananaw sa Dios adunay dakong bili. Tuguti nga mapakita nimo ang imong maayong kinaiya sa imong bana. Mao nay isulo bang maayo nga kinaiya. Ang mas tagaan nimong pansin nga pag-atiman ang imong inner, ang tinago nga kinaiya, tinago nga persona, mo imuhang atimanon pag-ayo. Atiman gyapon ka sa imuhang appearance pero dili na more, dili tagaan og mas dakong pansin kay madunuton man na siya. Abi nimo kana biton tawo nga mas gatiman pa pag-ayo ang panglabas nga anyo. Now, madunuton na iyang kinaiya. Di lang ayon sa inyo na may mudunot, apil po ang kinaiya, madunot. Bisan ang dayan-dayanan sa usa ka maaghop ug mahilumon nga espiritu. Mao kini ang imuhang idayan-dayan, mao kini imong isuot, mao kini imong tagaag pansin. Ang hilumon nga espiritu, maaghop nga espiritu. Kabalo mo sa maaghop or sa English pa make. Kanang word nga make, kombinasyon kana nga kinaiya sa patience ug humility. Kung ikaw mapainobsanon,
I-combine nimo na ang kinaiya sa mapasinsiyahon. Pag i-combine nimo ng duha ka kinaiya, ang resulta is meekness or kaaghop. Patient pa, humble pa. Ingon sa Bible, maunay gikalipayan pag-ayo sa Ginoo. Mahal kaayo para sa Ginoo. Muna'y dapat nga suuton sa mga asawa at timanon pag-ayo sa asawa nga kinaiya. Kung mapakita nimo na sa imong bana nga dili gatuo, dakong possibility nga kanang bana nimo mawin nimo na siya padulong kang Kristo Jesus. Kana bitaw moingon bitaw mo nga mag-anad manggod pastor kung magsinalbahis pagkatapos imorang binuatanan pag-ayo, mag-anad manggod. Now, siguro tinuod mo nga naay case nga nabag-ugid sila kay maldita kay ka. Pero kasagara ang nahitabo nabunog ang mata sa asawa, gikulata sa bana, nagbulag ang pamilya. Nganuman kay ang bana leon, ang asawa tigre, ang bana iring, ang asawa iro na. Wala, dili gid magkahiusa gyud. Abi mo, walay prinsipyo nga mas mulawaw pa sa Bible. Kanang prinsipyo ningmo nga mag-anad man gud dapat tamparason sad aron nga mousab. Now dili na mo prinsipyo sa Bible. Ang prinsipyo sa Bible is magpaubos ka asawa para ang bana nimo nga dili mo tuo kang Kristo madani siya pinagi sa paglantaw sa imong maay nga kinaiya. Ingon pa sa Roma 12, ayaw padaog sa daotan kun dili dag-a ang daotan pinaagi sa